Guys, welcome na sab sa atong mga istorya nga daghan kang makatunan o puli nga tapuson nimo ang matag video sa atong istorya aron nga makakuha kag dagkong mga lesson sa kinabuhi, especially while nangalagad ta sa Ginoo. So guys, karon ang ato ang istorya kini sa kabuta nga tigulang og sa doktor nga kawatan. Para masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa istorya. Adunay usa ka buta sa usa ka village nga sa iyang pagkatigulang usa siya nabuta. So karon gusto mo siya makakita, miadto siya sa doktor, private doktor, gusto siyang mubayad bisag pila basta kay maayo ang iyang pagkabuta. So tuod man ni accept ang usa ka private doktor, umingon siya, sige la, akong adtuon sa inyong panimalay ang imuhang sitwasyon ug tambala nato yung pagkabuta. Pero dili ko ka promise kung dali ba gyud ang imong pagkaayo ninyo ana ang doktor. So nisugot ang maong gulang, sagdi lang madugay basta kay sigurado nga adunay kaayuhan. So tuon man niadto ang doktor sa panimalay matag adlaw ug sa matag adto niya inig-uli niya mukuha siya og usa ka butang gikan sa balay sa buta. Syempre kay naginusara niya buta. So yang gi take advantage dili man makakita, kuha siya og usa ka butang. So kada adlaw muadto ang doktor sa maong panimalay. So kada adlaw magkuha po siya og usa ka butang, either appliances basta mga mahalon nga butang na ang naasulod sa balay sa buta. So hangtod nga nahurot-hurot gyud ang mga butang sa balay sa buta ug niabot na po ang panahon nga kuhaon na tong iyang plaster kay giayo na kanabang na cured na sa doktor. So moto nga pag abli na sa plaster para mo buot na siyang mutanaw, niingon ang buta nga dili ko mubayad. Sa ni anang doktor nganong di man ka mubayad, ma'am, nga anaayo ka man, nakakita naman ka. Insa dili ko mubayad, naay problema ang akong pananaw. Dili kumpleto ang ako ang pagkaayo. Dili daw kumpleto ang pagkaayo. So baling isuga sa doktor hangtod nga gikasuan niya ang maong buta ug naabot sila sa husgado. Pag abot nila sa husgado, gibistigar na ni ana ang husgado nga, ma'am, di ba kasabutan man ninyo nga mobayad ka kung maulian ang imong pagkabuta? So nitando tong buta, yes, your honor, nagsabot mi nga kung maayo ko sa hingpit, mubayad gyud ko bisag pila. So kining ako ang iyang pagtambal sa ako dili man ko hingpit nga naayo, so dili ko mubayad niya. Ngano man ma'am, nakaana nga ng husgado, ngano man ma'am nga nakayon man ka nga dili hingpit ang imong pagkaayo. So niana ang butang nga kay kung hingpit pa ang akong pagkaayo, your honor, ako untang makita ang mga mahalo na akong butang sa akong panimalay. Samtang gikuhaan kog plaster, wala na nako nakita ang mga butang nga nasa akong panimalay nga kani akong mga pinalit. So dili ni kumpleto o dili ni tinuod nga naayo ni ako ang mga mata. So nasabtan sa husgado o katong naghusay nga ang doktor dunay problema sa doktor. Gikawat niya, nasakpan ang doktor nga nangawat sa mga butang. So ang nahitabo, napildi sa kaso ang doktor. Siya ang ni kaso, siya ang napildi. So dinhi lang tamukutob guys ato ang sambingay. Ang moral lesson nga tumakuha nini nga ang pagkalimbungan dili gyud maghatod og kadaugan. Pero kung matinud-anon ka, makadaog gyud ka. Okay? So doon na kitay bersikulo nga mabasa nini in Proverbs chapter 12 verse 22. Gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon, apan gikahimutan niya ang matinud-anon. Unya sa verse Proverbs 10:9, magmalinawon og dili hilabtan ang taong matarong, apan masakpan ang mga taong nga limbungan. So di ba, ang maong sambingay mga istorya, ang usa ka dato nangawat siya, ni take advantage siya sa panimalay sa buta. Unya dugay niyang giayo kay pamasin nga daghan pag usang butang nga makuha. So katong mga butang nga yang nakuha, nang limbong siya, sadyang nakakita na ang buta, wala siya bayri. So ang nakuha niya ang mga butang lang. Imbis nga dako ta tug ibayad ang buta,
sa iyaha ang naitabo hinuon kadto lang mga butang mo inaangkon niya. Unya pagkaso pa gyud niya, siya pa puy napildi sa kaso. So insert ang pagpanglimbong sa usa ka doktor naghatod hinuon sa kaalautan. Siya pa hinuoy moy na pildi sa kaso. So ang dakong lison nga makuha nato ini nga ang Dios nagtan-aw sa mga limbungan nga tao. Okay? Og nasayod ang Dios kung kinsa gyud ang limbungan o kinsa ang matinud-anon. Ang husgado sama nga ang Dios nga ato ang ikaatubang. Og nakita niya ang tanan natong mga buhat ng limbong ta. So, ang pagpanglimbong matud pa dinhi sa atong gibasa, magmalinawan og dili hilabtan ang taong matarong apan masakpan ang mga taong limbungan. So dili gyud makaikyas ang tawo nga limbungan. Okay? So lain pa nga lesson nga tumakuha nini kung usa ta ka malimbungon nga tawo, dili gyud ta produktibo nga pagkatawo. Buot pasabot niya na nga bisan unsaon natong paningkamot sa tong kinabuhi basta naatay karakter nga limbungan, dili gyud ta mouswag sa kinabuhi. Tanawa ang usa ka doktor. Doktor na siya. Unya, kawatan karon ang naitabo, siya pa napili sa kaso. Unya, wa pa siya bayri. So, imbis nga kauswagan ta ato sa dihang nakakita man ang buta, bayran man ta sa bisag pila. Kauswagan unta to sa iyaha apan nahimo hinoong kaparutan sa iyang kinabuhi. Wala siya muuswag ug nasakpan pa siya, napili pa siya sa kaso. So, buot pasabot nga dili iguday muuswag ang tawo nga limbungan. Okay? So muna nga sa atong kinabuhi isip nangalagad ta sa Ginoo. Dapat malikayan ginato ang pagkatikasan, kakawatan, pagkalimbungan. Kay kana bitaw atong kinawat mga linimbungan, nagtuo ta nga mulampos kita sa unahan. Pero kanang atong mga linimbungan maura unya nay magkaon sa atong mga panalangin sa unahan. Kana bitaw unsay imuhang gipugas, mausab ang imong anihon, di ba? So pait kayong pamalandungon nga duna kay gihaguan, pero kay limbungan man kang pagkatawo, so dili ka mulampo sa kinabuhi. Muna nga likayan gyud nato ang pagpanglimbong sa tubangan sa Ginoo. Kay kung mahitabo man nga malimbungon ta sa tubangan sa Ginoo, dili gyud ta muuswag sa kinabuhi. Ang sekreto sa kauswagan kanang dili ka limbungan. Busa kung ganahan kang muuswag, ganahan kang gunay kaswagan sa kinabuhi, likay ang pagpanglimbong. Guys, di lang ta mukutob sa atong sambingay. Glory to God. O kung na-bless ka, paki-comment lang sa atong comment section. And be sure guys nga naka-subscribe ka para updated ka sa atong daghan pa mga sambingay. Actually, daghan na kay mga sambingay, paki-scroll up lang, pili lang sa mga sambingay nato nga adunay dagkong pagtulunan nga nagpahipi. Guys, glory to God, yan tanandong himaya. God bless.